kanang iyahang gibuhat gisirahan niya ang irrigation para dili maadto dito sa daruhan sa mais kay magpa-tractor na siya ug imo nang pasudlag tubig nalugaw na ang trinaktor. So sirahan niya ang gianan sa tubig aron nga dili malahos ang tubig dito sa daruhan sa mais. Kay di man magkinahanglan og magland prep ka og plan, di kinahanglan og tubig na naingon og nilugaw imuhang area, no? So sirahan niya na unsa may gisira niya, mga kuan na iyang gisira, yuta ra pod og mga sagbot. Compact din niya aron nga di na mosulod ang tubig, diri man na moambak ang tubig gikan daani nga kanal sa basakan paingon dito dayon. So iyahan ang gisirihan.